Marcos Kapitulo 7. Ang mga butang nga makapahugaw. Ug sa gitapukan si Jesus sa mga Fariseyo o sa pipila sa mga eskreba nga nangabot gikan sa Jerusalem. 2. Ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon nga hugaw mga kamot. Sa ato pa wala makapanghunaw. Kaya ang mga Fariseyo ugod og ang tanang mga Hudyo dili man mukaon kun dili pa una sila makapanghunaw pag-ayo sa ilang mga kamot. Agig pagbantay sa gikabilin-bilin kalagdaan sa mga katigulangan. 4. Ug inig-abot nila gikan sa tiyanggihan, dili sila mukaon gawas kon manghugas. Una sa ilang kaugalingon, ug daghan pang ubang mga gikabilin-bilin nga kalagdaan nga ilang ginabantayan. Ang paghugas sa mga tasa, sa mga kaang, sa mga sulanan nga tumbaga. 5. Ug kaniya nangutana ang mga Fariseyo ug mga eskreba nga nanag-ingon, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magawi sumala sa kabiling kalagdaan sa mga katigulangan, ug nangaon man hinuon nga hugaw mga kamot. 6. Ug siya miingon kanila, maayo gayud ni si Isayas ang pagkahimo sa propesiya mahitungod kaninyong mga maot sumala sa nahisulat nga nagaingon, kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi silang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. 7. Kaawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipa kadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og tawo. 8. Inyo gibiyaan ang kasugoan sa Dios, ug mao'y inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tawo. 9. O siya miingon kanila, maayo gayud ninyong pagkasalikway sa sugo sa Dios, aron inyong kabantayan ang imong mga kikabilin-biling kalagdaan. 10. Kay si Moses nag-ingon, tumahod ka sa imong amahan ug sa imong inahan, ug ang magasultig dautan batok sa iyang amahan o inahan kinahanglan gayud patyon siya. 11. Apan magaingon kamo, kun ang usa ka tawo makaingon lang ngadto sa iyang amahan o inahan, ang kapahimuslan mo unta gikan kanako korban, nga sa ato pa gikahatag ngadto sa Dios. 10. Sa ingon niini gipahigawas na ninyo siya sa pagbuhat ug bisan unsal alang sa iyang amahan o inahan. 13. Nga sa maong paagi ang pulong sa Dios inyong gipakasalikway ug gipakawalay pulos tungod sa inyong kalagdaan nga inyong gikabilin-bilin, ug daghan ang mga sama niini nga inyong ginahimo. 14. Ug ngadto kaniya iyang gitawag pag-usab ang mga tawo, ug miingon siya kanila, paminaw kanako kamong tanan ug sabtan ninyo kini. 15. Walay bisan unsa diha sa gawas sa tawo nga sa paghisulod niini kaniya makapahugaw kaniya. Hinunua ang mga butang nga magagula gikan sa sulod sa tawo mao ang makapahugaw kaniya. 16. Ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan siya magpatalinghog. 17. Ug sa nakapahawa na siya sa panon sa katawan, sa paghisulod niya sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa sambingay. 18. Ug siya miingon kanila,
Wala ba di usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsang magasulod sa tawo gikan sa gawas dili makapahugaw kaniya? 19. Sanglit dili man kini mosulod sa iyang kasing-kasing kundi nganha man lamang sa iyang tiyan ug busa igaitsa ra sa gawas. Sa ingon ni ana iyang gipahayag nga malinis diay ang tanang kan-unon. 20. Ug siya miingon, ang nagagula gikan sa sulod sa tawo mao ang makapahugaw sa tawo. 21. Kay gikan sa sulod gikan sa kasing-kasing sa tawo nagagula ang mga daotang hunahuna, pakihilawas, pangawat, pagbuno, panapaw. 22. Kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasina, panulti sa buling o sa dugo. Panulti sa pagbuling sa dungog, pagka mapahipatason, binuang. 23. Tanan kining mga butanga nga dautan nagagikan sa sulod, mao kini ang makapahugaw sa tawo. Misalig ang usa ka babaeng taga Syrophoenicia. 24. Ug sa nagpahawa ni Jesus didto, usa na pagpahawa ni Jesus didto, miadto siya sa kayutaan sa Tiro ug sa Sidon, ug misulod siya sa usa ka balay, ug dili siya buot nga adunay masayod niini, apan bisan pa niini dili siya kataguan. 25. Hinunua diha-diha usa ka babayi, kinsang batang babayi nagbaton sa mahugawng espiritu, nakadungog mahitungod kaniya, ug siya miadto ug mihapa sa iyang tiilan. 26. Ug ang babayi usa ka Gresyanhon kaliwat sa mga taga Syrophoenicia, ug siya mihangyo kaniya nga unta iyang pagulaon ang yawa gikan sa iyang anak. 27. Ug si Jesus miingon kaniya, kinahanglan busgon pag-una ang mga anak, kay dili matarong nakuhaan ang tinapay nga alang sa mga anak ug giitsa kini ngadto sa mga iro. 28. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, tinuod Ginoo, ngani bisan pa ang mga iro ilalom sa lamisa magakaon man sa mga mumho sa mga bata. 29. Si Jesus miingon kaniya, tungod sa pagsulti mo ni ana, pumauli ka, ang yawa mipahawa na sa imong anak. 30. Ug siya mipauli ug iyang nakita ang bata nga naghigda sa katre ug gigulaan na sa yawa. Giayo ni Jesus ang usa ka taong bungol ug may pagkaamang. 31. Ug si Jesus mipahawa pag-usab sa kayutaan sa Tiro ug miadto siya sa lanaw sa Galilea, agi sa Sidon, latas sa kayutaan sa Decapolis. 32. Ug kaniya ilang gidala ang usa ka tawo nga bungol ug may pagkaamang, ug ilang gihangyo si Jesus nga unta itapion niya ang iyang kamot diha kaniya. 33. Ug sa napinig niya ang tawo gikan sa kadaghanan, gikulitog niya ang iyang mga tudlo sa mga dalunggan niini ug nangluwa siya ug iyang gihikap ang dila niini. 34. Usa nagyahat siya sa langit, nanghupaw siya ug miingon kaniya, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. 35.
ug naabli ang iyang mga dalunggan, ug naluag ang iyang dila, ug siya nakasulti na sa tataw. 36 ug gitugon sila ni Jesus nga walay bisan usa nga ilang suginlan niini, apan sa naglabi ang iyang pagtugon kanila, naglabi pa usab hinuon ang ilang pagpanugilon niini. 37 ug sa hilabihan kadakong kahibulong sila na nag-ingon, maayo gayud ang iyang pagkabuhat niining tanan, bisan gani ang bungol iyang himo nga makadungog na, ug ang amang nga makasulti na.